ko kung anong mahal man ang tuition fee kasagaran sa mga Catholic schools. Salamat daan sa pagtubag. Okay din, salamat Brother Biscuit. Di na tagakuan ani anong sa nag-eskwela pa ko, kuan man to na Catholic school man to dito sa Tagbilaran, kanang gitawag sa una og Divine Word College. Karon holy name na, pero kuan gyapon no, ang SVD gyapon kini San Carlos. Mao ra man ning tagian ni ang SVD. Kana gumikan kay ang facilities. Kana mga facilities nga tungod kay kuan, tungod kay aron makahimo sa pagtudlo sa mga kuan no, kanang mga maayong pagtudlo pinaagi sa mga facilities mo na nga usa na sa nakaingon mga kaigsuonan. Nya kini ni ang mga magtutudlo, professors. Ug tagaan po na nimo gamay sweldo, di mo puna mo kuan, di mo puna mo apply, di puna mo kuan no. Pero gumikan sa maayo ang offer tungod kay maayo sila nga motudlo alang sa mga estudyante. Bitaw na daghang kayo sa na makapasar gyud. Like for example sa law, College of Law, mga kaigsunan. Imo lang na mantiniran in town og mga kining magtutudlo nga basta lang kay makadawat og sweldo. Without proper importation of their knowledge to the students. Unsa may mahitabo. Daghan kayo bagsak. Pero tanawa na every year na i-report sa kining eskwelahan. Halos 100% ang mupasar mga kaigsunan. Kana gumikan kay nagpili sila og mga magtutudlo. Ni-offer sila og mga dagkong sweldo sa magtutudlo. Nya, karon unsa may consequence niya na? Alang-alag magtapal ang mga pare, unsa may trabaho sa mga pare. Mao na nga ang mga tinun-an maoy adto i kuan ang ingno nato mo taas-taas ang kinini ang tuition fee kay lagi aron usab mahatagan og maayong kining pagpanudlo sa mga estudyante. Ingon na no? Sayo naman na ako sayo naman na imagine na to. Ay tanawa. Daghan kayong mga eskwela usab niya nang kuan. Nya makumpirma nimo. Nganong eskwela man gyud. Nganha sa mga kining tag-as og tuition. Tungod kay adunay giapas. Ug unsay pag-apas, dali og taas kayo ang ilang moral no. Diha sa kining pag-eskwela niya nang maong eskwelahan na. Makakumpir man ta oy. Kakumpir man ta eskwela dito og laing kuano, universities niya dili sama ni aning sa kaparian, di ba? Makumpir nimo. Makumpir nimo mga kaigsunan. So ingon na no. Una na ang atong pagpaminta. So mo na nga aduna gyoy pagkamahal-mahal gumikan kana sa facilities, gumikan kana sa kuan kini ni ang tungod kay gibalik ra usab didto sa mga estudyante no ang kining kamahal gibalik ra usab ngadto sa mga estudyante. Bisan gani ang mga ordinaryo ra kayong estudyante nga mo pasar diha sa maong eskwelahan pero tanawa ning pagpang-apply ang estudyante nga ni graduate gikan nining maong eskwelahan na sa usa ka Catholic school nya nagdungan og ni-apply ning kini ang ni graduate usab nga gikan sa laing eskwelahan tanawag kinsay pilion sa kini ang manager or sa employer mga kaigsunan ani graduate niining Catholic school gumikan sa iyang taas ang moral. Okay? So yun na no mga kaigsunan.